Tanggalin mo. Ay, nakabidyo na yun, nakabidyo na yan. Patayo mo. Gali! Yun! Dali! Sayaw lang. Dali na, Dio! Sayaw na! Nakabidyo ko. Suot mo lang. Suot mo lang. Para pogi boy pick up. So, dali. Boy, pick up nga eh! Ay, no, dali picture. Picture ka, picture. Saan mo dali boy pick up? Ayun na. Dali na! Ay, naku, boy pick up. Ay, wala na, panis. Panis! Oh, go! Go. Boy pick up! Lawrence, tumayo ka si Lawrence at sumayaw. Sayaw kayo, bilis. Dali, nakabidyo kayo. O, dali na kabigyo, dali. Dali. Upload natin sa YouTube yan. Dali! Ayos! Sayaw po sa TV! Oh, go! Oh, boy, pick up! Yun! Iya! Oh, pag yan tapos, sabay drama ha? Pugi ka ba? Yung pa. Bakit? Gusto tayong babae! Boom! Boom! Sige. Oh, dance! Abo! No, ba? Bakit? Nakagat mo puso ko! Ang sarap! Boom! Boom! Galing tumig ka ba yan? Ayusin mo, Lawrence, tayo. Ayusin mo! Gusto ka ba? Ako ba? Lovey! Plato ka ba? Plata ba? Plata ba? Kape ka ba? Bakit? Bakit? Ang sarap pag ininom! Boom! Okay ka ba? Oh, dali! Boy, pick up! Ano ba si boy, pick up? Ala, Ano ba yan? si boy pick up po. Hindi na, boy bag. Ikaw na, yung ayaw. Ay, wag. ba? Pick up. Unggoy ka ba? Bilis, video kita, bilis. Unggoy Pick ka up. ba? Hoy! Dali na. Hoy! Hoy! Ay, naku, wala, Hoy! panis. Ay, talo. Talo. Lawrence, tayo ka dito. Tayo yan. Gorilla ka ba? Tama! Bakit? Kasi sumasabit ka sa puso ko. Boom! Wala ka boom. Video mo. Nakabidyo yan. Oh, tayo! Tayo, bilis, tayo. Dali! Tayo. Babon! O, tayo. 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 Ha? Tayo na. Tayo, si Tia. Hanggang Papunta na si Yuri! ano nga naman siya. Pagod na Yuri! Dito na lang tayo. Unggi ka ba? O, ikaw na. Wala na. Panalo na ako. Talo ka na. Oh. Yan! Buha. Hindi yan. Hindi. Para pogi ito. Ito. Wala na. Wala na. Patay mo ito. Na.